A few moments later. Morning, guys! Dahil mumho di ah. Luto ang ikos mga manok pero magtapok. Wala. Kaya. Nagubot ang mga chicken. Wala, mati, mati, kain. Naning sagol na gamatoy eh. Ang sayang ag mga kuan. Mumho, wala. Ha? Eh eh, hala awa dun magamay. Samot dun nagkagamay kung awa dun. Awa dun man nagamay ito ah. Hiran ang inabuhi ra na. Dahil si Kuya guys, ang harveston, ang mga bunga. Kaya di arag na rin ah. Gi, kurumbabit na rin, karnaba. Uy, salamat ka Diyos, gracias Lord. Ang pangharveston kay aron mauta na ni kay malabian ka dagko. Wala pa sa ilami, ang malabias ka dagko. Sa mag sa kukuan. Silanan. Diyan pa di ah, nagukod naman sila kamunga. Sa butang sa ingat dali guys. Ayan, harag grasya. Ah, pagabrin eh. Eh, kaday kaday gutay. Di ana. Dada rin si Kwaday eh. Ay si Kwa. Ito lagi daghan. Ito po itong Jamila. Huwag mautan mo Jamila. Na eh. Ano lang nga, lang udon. Lang udon, diba? Gisahan ba tayo miswa, day? Kadari, hayo pang harvest kay sayang managka kazo. Ya pwede ah. Uguwang na. Sa ang lubog ra mas duta kay wala man nila maumakuan. Ang lubog ra mas duta. Dapog. Ang lubog ang mga bunga dara guys. Ah. Tara. Agdari. Lapit. Oh, daw si Ibabos kulungan. Okay. Eh. Sa isang adlaw, giharbisan pa ni Papa Gabriel dani. Uy, ala, danay bungang kubasa di guys. Ay, hala, po, po, mag-isang buwak, matay, maka, ano. Kani, kani guwang. Nako, ano pa siya? Ah, nadag. Nadagdag na idang ko ah, daghang bunga lagi siguro dan. Hindi alagi, day daghan di ano, kurumbitay. Ah, hinog na lagi. Kukurumbitay ang bunga sikwa. Yeah, guys. Anong harbisan kay sayang mga buwang buwang. Mag harbisan inga ni kadag kay lami pa man siya utanon. Anto ni hatod na ilas diyan. Kare. Bilin ra ko ang mga apang ko anay, laujay. Uy, di apo di ay. Yeah, guys. Thank you ka Lord. Grabe naghanag. Grasya. Di apo nagtapad silang duha. Padi arabay daw ka buksi kwa dar nagtapad di ah, nagmatoy. Yeah. Kung adlaw dan ang harvest na ni. Manay ang na-harvest tanan tulo. Noon na tong unika, yaday ko an 2 4 5 8 day tanan ang harvest ron, guys. Salamat ka Diyos, grasya Lord. Blessing gikan niya. Ano ang harvest ng buntaga, guys? Yan na. Hi, guys. Sa doon na pag sa sikwa. Mutan kag sikwa? Ha? Mutan ka? Nagamutan? Iyaw. Iyaw kami gamutan. Ano na. Ano guys? Sikwa. Parang kazuka. Lami ni ah, laudon. Sa butangan o miswa. Matos ako dato sa hangkuan guys. Upo. Dapat nga na ba'y bunga? Upo. Hindi naman ito yung nga. Hindi naman ito mga buwak das na nga. Di man sila malag na himo na rubong nga. Eh. Laro lagi yung tambol ka ni. Yeah. Ang tambol ka kaadyo. Buwak guys ya. Mani ang buwak nga igat. Kani guys, manigbuwak nga igat ka na. Hanggang paliwatan na itong kuan. Sinaliwatan na ilas ng landa. Ang kubasa, nananatagsa na lang magbunga. Lignas na pag siya. Uy, hala mo dyan ang namunga na yung upo. Ay guys, may upo dari. Sagbot na po dari pikas bahay. Sagbot na dari sa mga natad. Amo na po ning agunahan. Di, tanggalan tawon. Huwag na lang bunga. Uy, hala, di nagbuwak. Das na nga, gini pa to'y buwak. Karon di na batin-batin. Uy, salamat ka, Azu. Da Lord, ala, thank you ka, Azu. Bunga na pud. Ya, nanay bunga. Isa, isa, duha, tulo, upat. Uy, ano naman, na pud na mo. Harvest pohon. Ano po may paabuton din eh, bunga, sa upo na. Yes, thank you ka Lord. Uy, di pa di ay nang lukluk. Hala, di adyo di daghan, guys. Malamang mo develop na sila. Di ah, hala, di ah. Kaya bunga man ni. Pud, ah, pud. Ya pud. Di ah. Hala, salamat ka Adjo. Dito nang banta dyan, guys. Umang nagku ba na sila. Dari guys, ang dagnas na agbatong. Mga matay na si Kay mama tong ipang ibot ni Papa Gabriel kay na sa ipuli danig tanom. So pulihan na po na namo si danig tanom, guys. Kay aron natay garden. Nara good. Mas na pwedeng garden na nato kay madyo na makalibre tag utanon. Yan na, lipay gid ko tan-aw na ni bunga. Uy, salamat ka Azu. Nalipay ko guys, nanay batin-batin ya. Uy, dapon. Uy, ya. Uy, salamat ka, Azo. Thank you, Lord. Nanapod may mapaabot dali sa mga upo. Puhon. Tanaw ta to sa guys, kanay mga luyan adto. Itanom ni Papa Gabriel, nanurak naman ko res nangagi. Uy. Nanurak naman res nangagi. Tagas na siguro ron. Uy, di na. Ay, tagas na dyan guys, agluy ah. Naa na may mapaabot na ni ipanakutay, puhon. Tapod, uy, daghan naman dahil ni. Ito ah. Oh, thank you ka Lord. Ah, dapod. Salamat ka, Diyos grasya Lord. Daghan man di ay, nanarek. Ya. Yeah. Uy, salamat ka, Diyos. Daghan na kasi may dani pang panakot, puhon. Sakto po namunga tong upo, aw. Natay Paris. Buhi na gamang kamunggay. At least. Uy, dapoy sa luyot naman guys, oh. Sa luyot. Minsan makaag sa luyot, ya. Dapod. Coming. Sa luyot. Dapoy sa luyot. Kung dahil ay daghang utan nga dari guys. Ang pagkukila man danis pagpangutan. Okay ka, Adzo. Puho na namin yung paabot dani. Ay, di man day kubasa di ay. Uy. Di man day bunga dari. Ako kabantay da. Ayan guys, bunga man day kamong kubasa dari. Uy, salamat ka Diyos grasya Lord. Puho, nag-upo na po dana guys sa tangabangan ug unsa na siya, dagko ba na og matoy. Namuto na ko guys. So katong upo guys, abangan to nato og nay mga kuan dadto hani ba to, nagke ba to siya o gagmay. Dari na pa dari daghang ganas, suganhan maglaw-uy. Ay ganas dami na. Ito tagsa na magbunga sa among kubasa guys. Or at least ipa-harvest mig aron daghan na dadto. Ah, buwak na igat ya. Mura man sa maga wag ng kamera guys. So, maligo sa deko kay masud na ko ato akong bibi dalton. Maligo sa ako karidyo. Mana ka panawa pa de. Ang chicken. Hala na. Karoy lagi isa ka manok pa. Luoy di ah. Karoy man lagi na isa ka piso. Puprok. Hala luoy. Ano man ka? Nagkaroy man ka. Hala luoy laman. Ano ka? Hala karoy magamang isa ka piso. Tumban buti ni. Natumban? Hala luoy laman. Ganito to ah. Mga manok. Ah. Ano gusto ko karidyo? Hi guys. Manguha ko gimaghat ya. Dadaan ni Plurami. Pwede. Gana guys, maghat tulo ka puno. Ito na ko, Kim. Bye-bye. Ito na, mama. Saan na ko work, ha? Ano lang ka, ha? Magtuon og ngan, ha? Suwat kasi mo ngan ron, ha? Di man dari. Di na mag-phone. Magtuon lang suwat, ha? Okay? Bye-bye. Love you. Anak. Ang bisa kang ipit na sa uhan, be. Nandang uhan na na na. Nandang sa ibabaw ni mo. Nasa ibabaw, dato kulinga. Dato ibabaw. Ang ipit na. Bilin. Nada na, da, ibabaw na na. Tanawa la. Kajada na. Nadali. Nalibat ka. Uy, tiyaw bang nalibat? Pasti lang yun. Wala, tanawa ka. Tanawa na to, kulinga. Kulinga na to. Nalibat ko no siya. Ang ginoo ko. Tiyaw bang nalibat? Delikado. Dara to dara ang gibutang. Dara. Bye-bye. Love you. Kisa ko bes ang anak be. I love you, my loves. Nagmuta pang taon. Nera ka. Muto na ko ha. Dali ras papa ha. Okay? Anay lang ka ha. Nahigda sa dala tugla. Tugsa. Ano to? Mato na ko guys. So na ko ang baby Dalton. Ma. Mato na ko guys. Kita-kits na to. Magdaday kog sikwa. Mutanan dadto. Isa. Karan dadon rin mo utanan. Atoy mo ate Jamila rin aban. Guys, harang dadon di ah. Pahimaghat ni. Tuway-tuway. Ang dadon. Para makainom sa prami. Hapa ni pahimaghat. Ama ni pahimaghat adto. Ang kanila lagi mga angka na ta. Dali ra ta mga lustrid. Guys no. So, kita-kits ra talaga guys. Danak ko. Danak ang bata. Ayun. Porma. Ay, ano mo? Luol mo lang batang kamatoy. Ano? Ano dali na tug. Ay, kubkub na naman na yan. Mura na na yung Jollibee. Nagkubkub. Sama ka na natug si nanay. Natug si nanay, purami. Di ta magsaba. Para makarelax yung taon, ha? Ano man si nanay purami, guys. Namang happy na aga mang bibi katun katun. Happy na aga mang bibi katun katun. Kaya na naman si nanay. No? Naa naman si nanay o si tatay. Ang kuob na dyan sila. Kuob na alala. Kuob. Ush, hinutabangan. Wop. Alala, kumbate, kumbate. Lagi na kuob. Kuob na dyan sila, Teri. Ning kuob na. Ano, hi. Oh, hi. Sige na din ko ano. Tapos mura may natug, guys. Pahuway yung taon. Nakatug, kaya ro makabakoy o kusog. Tapos nanay pura may bi. Ish, naman, ginugo gamang bata na sila man eh. Hala, kinuan day ni Iza tire. Inatras day ni. Inatras na tawa. Inatras jud. Kumbati atras. Banta dyan naman tayo hagbang. Wala la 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 kumbati. Oh, atras din ni Iza. Ah, wawa. Oh, oh, padung man nga ri. Atras din ni Izang kuan. Oh, wala lang atras karon man ka mao. Kumbati maglaag na tas plaza. Karon mag hinahinay na kang baklay. Han. Hello. Ang anong bibi ka katon. Hustler na ka jumukob. Ang katun katun. Nalipadyo ni kaadyo ka na mas nanay purami. Oh, happy na kaadyo ka mong bibi. Happy na ang bibi katun katun. Ganahan si nanay no. Dong no. Happy naman ko. Ganahan naman si nanay. Si tatay. Wibis. Wibis ron? Hmm. Tubang nila, tubang. Hi! Good morning! Di anahang nanay ug tatay. Di na ko lonely. Happy na ko. Na sila. Na happy na ko mga tiyo, mga tiya. Kung di ana si nanay ug si tatay. Kasi mugli-li bi. Ay, tanaw siya sa kuko kay red. Ang ano na tong pangan ng kulura bi. Kaya nga uspak na. Tapos nanay po. Sleep si nanay. Sleep si nanay po rami. Sleep si nanay po rami. Hello. Ako, ako, tayo nagaway. Naglaway. Nga nining bata nga hapit na magnipon. Nagsigo to isang laway. Nagsigo na pag-ingon ba? Magpangigib. Tara, is ubos. Nilihit ka na, delikado mahagbong. Okay. Ano naman naman? Katulog na ako. Tatagawas ta. Tanaw talaga gusto ah. Wala lang, ma-play lang be. Nabungab man, makukubuti ni. Kaya lang, isang sumpay sa kalipay, isang pacifier. May sumpay sa kalipay ni Bibi. Sumpay sa kalipay, isang pacifier. Eh. Wala na yung nakapon. Pagdaon. Pagdaon. Hindi mo ko tabangan. Ah, da, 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 da. Ang ton ta ton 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 la. Ang ka ton ton ton. Inom na ko. Human naman sa ginom og vitamins. Human ako inom og vitamins siya. Human ako gunil katira niya ya. Pero hindi masamad ang mata. Kay mong lugod ko maag masyat maghang kamot sa mata. No. Anong ginidarupan og maadyo di isang kuko. Magbug ang maadyo. Close open, close open, close open, close open, close open, go. Close open, close open, close open, close open, close. Puro man close ang imo, di man mo open. Ana. Close, open, close, open. Nalingaw, nalingaw man ano, nalingaw. Naghanan na nila ning trabaho sa tupad dato. Ah. Naghanan nagtupad. Ah, guys. Bibukadyo sila. Na nanghihinlo na sa pre-karsada. Umpati. Ang uban ng suroy-suroy naman. Nagbarag. Lungno. Kamis Dalton na tigli-li. Kamis Dalton dari li-li di ah. Dalton. Kami li-li dal Dalton daris nagitupad. Kami muli li. Ukin siya nagbarag-barag. At ang sumbong. Hala mo, nagbarag-barag ra mo. Managuna. Itaw. Bibo dyan basta nga na guys, magtupad kay daghan ka adog kauban, naghagon ba? Makalingaw. Bino? Makalingaw man yung basta niya tupad. Makalingaw man, dalton no. Malingaw man ta ba niya tupad. Daghan man maguna. Di ka laad dyan. Basta nas tupad. Ano man? Ano man? Ano man? Ano man? Happy na gamang bibi katon katon. Laag ta. Di man pwede bi aling ako ma alindanga. Alindanga ang panahon. Alindanga ang panahon. Dong no. Oy, naglaway na ang kuya. Ton ton ang batang iyaton. Ang bata nga iyaton. Ton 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 ang batang iyaton. Dalton. Ang batang kiaton. Ton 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 ang batang iyaton. Ah, oh, naku siya ko nito na. No, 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 no. No, no. Alindanga ka azo, init. Kasi guway, wa ning bukad agad law, pero alindanga. Alindanga kayo ang panahon. Kuruk-kuruk. Kuruk-kuruk. Ito ang manok ba? Ito ang manok to. Kuruk-kuruk. Lipens Dalton, basta magtawag mas manok. Kuruk-kuruk. Ito ang manok ba? Ito ang lakaw naman. Manag-uyab itong manuka kasi sila ramang duha ng siguban. Paglaki og agbaji, ang manag-uyab nagsi date dari sa mga daaw. Pero tos, yung buwan, si date silang duha. Init ang panahon, sige lang magkaalindanga ang panahon. Nga arang kaigang kaadyo sa matanan. Kalugyan sa mga duil guys. Diya. Kuruk, sila ra jang naw magsigaban na. Kuruk, kuruk. Hindi pa inis Dalton kita das chicken. Kuruk. Hindi. Kita ka bi? Kita ka chicken bi? Ay, tanawa, bagbirig-birigan sa laki. Aduh, aduh, aduh. Si Roster og si Hen nagdate daris natad. Si Dalton ag saksi. Saksi silang pagdate-date. Kuruk. Kuruk, kuruk. Ang lutak ni Bibi eh. Oh. Ang lutak ni Dalton sa manok. Kuruk. Kuruk, kuruk. Kuruk. Lakaw na sila, Bi. Mag-date na kung latos unahan. Kuruk. Ay, naglaway. Ang tuglaway. Sa ato tapuhan, ang tuglaway. Tuwag ang laway. Tuwag ang laway ya. Ang tuwag ang laway. Ang tuwag laway sa mga batang gamay. Kuruk, kuruk. Kuruk, kuruk, kuruk. Uy, lihok ka. Lilipot sila sa nagmawer. Pero dara mas lado, guys. Delikado. Parang lado ang nagmawer. Ay, nanghingab-ngab naman, Dudong Dalton. Katugo na ka, be? Katugo na yan. Katugo naman, kuya, ya. Ah, napuwag kilay. Ay, ano po, man nag-isay kang laway. Uy, kinikilay. Dabong pa. Ha? Badabong pala na naman. Kugihana, eh. Ang kugihana, eh. Wow.